kalainan ka ng Taytayan sa kuano? Taytayan sa gawas o sa Taytayan sa gawas. dire. Wala may tubig niya. Taytayan manghapon to niya. Taytayan sa Pilipinas. May tubig, may tubig. Nya nganong mas dako mag Ang kalainan na ang nay tubig. Oh, iborsyo mo na oh. Ate na uli na nagiging sa abroad eh. Ate, kumusta mo to be? Oy, iborsyo. Uy, napot eh nagiging sa abroad eh. Oh, napot na bago lang. Pero sanggot. Atong sa adlaw. Oo. Kanya mayo dito sa abroad niya. Ang gihapon. Mori gapon dire. Moro gihapon dire. Ah, Dili malingkot ta lingkot. musta naman ka dire le? Matay, ako'y mumusta sa imo ha. Kay matay mo. Ni asenso naman ka. Ako naman kay kagkuan. Asinso gamay. Ngayon siguro ay mong pang nga pagikan ako. Mga kutra man kaatog anapog. Dito sa kuan. Atong Oh, trabaho. kita gnod. Parang di. Saligan sa ko di. Nahugog. Kuan ikuan lang purman Ito, ba? Purman. Ayaw din ang project. Dako lagi kay project dairon. Daghan project po doon. Unsa may mga kuan, mga klase sa project nga imuhang Ah, mga Taytayan agad. Ang imuha na yung Betribusyo. Unsa na yung project dito na eh? oh, mga Taytayan gihapon. Pero unsa may klase sa Taytayan ayan. Ang inyong kuan diri nga. Matay murag dako magkay kag kansa. Ang amuha dito Taytayan. May tubig. Ang imuha na eh. Lahi man dito sa abroad kay ang Taytayan dito may tubig. Pagsyura eh. Naway tubig. Lagi tubig lagi. May tubig magim sa guwan. Wala may baha dito ang Taytayan dito. Di man baha. Ang di magbaha. Di baha ang Taytayan dito sa gawas. Andiris mo ang magbaha man. Grabe, hindi tayo dari. Ang bulong sa baha. Grabe yung dagko ang yun lagi. Sa ato pa mao din daghan kayo kag project ron kay tungod ay daghan tubig. Oo, gani. Nay dagkong baha. Oo. Sa may kalainan ka ng Taytayan sa kuano? Taytayan Sa gawas o sa Taytayan sa gawas. o sa dire. Wala may tubig niya. Taytayan manghapon to niya. Taytayan sa Pilipinas. May tubig. Nya nganong mas dako mag Ang kalainan na ang nay tubig. Kaya inang ano? Ah, sa bagay nananana ko sa yung pediso kay lain sa kayog ang buhaya di ba na mabuhay og may tubig Si Buaya. Buaya rin ko rin. wala man ko mingon nga Lain na sa di mo eh. wala man ko mingon nga buhaya ka di ba ang buhaya di man na mabuhay og may tubig Ay noon sa pero dili ko buaya eh. Taro eh. Dili ko buaya. wala ko lagi buhaya ka pero saan ka ba diso nga gusto ko man kag makisgot ko og buhaya nga tinuod man na ang buhaya dili man buhay og may Wala. tubig Wala mo ko nag-istorya ramon ko. Sus, may pamulakaw ko ane. Sus, mangigo man kay, may pamulakaw ko ane.